Hello guys, good morning. Once again, ako si Nini Gargar. Matag na po ninyo og weekly horoscope from July 14 up to July 20, 2025. Okay, sa dili pa na to ipadayon guys. Magampo sa tanay Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for the gift of life. Thank you for everything, Lord, in Jesus' name. Amen. Father, the Son, Holy Spirit. Amen. O karon guys, ato nagyong ipadayon ang atong gikahinaman nga weekly horoscope, no? Okay, ang nataw sa January, wala siya kasayad kung unsaon niya pagpasabot ang tao nga nalagot sa iya. Apan karon nasabtan na niya nga ang tao nga nalagot dili day kaayo klaro og wala di ay sa hunahuna kadto. Mao nga nagpasalamat siya ni Lord nga wala na suko sa iya og mahimut-anon og malipayon siya og mga balita alang sa iyang mga negosyo at iba pa. Nindot ang iyang balita karon, nindot ang mga balita nga mabot siyang kinabuhi og pinaka dabis niya nga man nga madawat jud niya ang halos tanan niyang mga gipaabot mga month of August, September, October, and November. Then congratulations nagyon nindot nga mabot sa imong kinabuhi January. Then February, wala man siya kasayad kung siyang buhaton tungod sa mga pag-alagad. May mutanon gyapon siya malipayon kay naibalita nga makapahimot siyang kinabuhi ug kini abangan. Then March, ang March nakalipay nga way sukod iyang gibati kay dunay mga balita nga wala siya magtuo. Naimot siya pag-ayo sa mga balita tungod kay kini kaayuhan sa iyang umabot o kalipay nga way sukod nga bot siyang kinabuhi uban sa iyang hinigugma. O gadunay balita sa kas kung unsa man ni abangan. Then ang April maayo pod kaayo ang iyang pagkabutang karon. May mutanon siya og malipayon sa gisugdan niyang project o nahimot siya pag-ayo kung unsa ang pagsugod. Nindot day kung musabot siya og mahimut-anon kay siya tungod kay pinagi nini mo sikit iyang pagkatao og mahimut-anon gyud ang iyang mga suod sa kasing-kasing. May malipayon ang mitungod kay ang balita nindot. Ang iyang hinigugma mahimut-anon sa og malipayon nga nagpaabot kung unsa kini. Apan dili po siya makatugad nga mao day iyang kalipay karon kay dunay swerte nga moabot sa iyang kinabuhi og kini ikahimot jud niya pag-ayo. Din ang June wala siya katugad apan nalipay siya nga gitagad gihapon siya siyang hinigugma. Apan sa kalit dili po siya katuo nga magkadayon sila tungod sa ilang mga pagtuo. Og kini iyang gitimbang-timbang kung unsay angay niyang buhaton. Gistadihan pa niya maayo kung siya bagyod ang iyang pakaslan. Din ang July mahimut-anon pud kaayo karon tungod sa promosyon o kini ikahimot niya pag-ay tungod kay dunay mga balita nga nindot o kalipay nga iyang gibati. Ang August do na siya bagong transaksyon o kini ikahimot niya pag-ayo kay mokita siya og ubay-ubay nga salapi. Ang September mahimut-anon usab bisan dili kay siya dato apan mahimut-anon siya sa iyang kahimtang tungod kay dunay mga tawo nga motabang niya sa kalisod og kalipay nga wala niya palandungan. And then October mahimut-anon pud ang October kay nay mga grasya nga miabot sa iyang kinabuhi kini kahimot yun niya nga iyang gibati karon og nagpasalamat siya ni Lord nga wala siya pasagdi. Din November, malipay na ang November tungod sa mga balita. Kalit siyang nahimot og nahipugot sa mga balita nga gikalipay niya pag-ayo o kini abangan. Congratulations November. Din December, may mutanon ang November sa iyang mga pag-alagad. Kompleto ang tanan alang niya. Dunay tawo nga mangita niya tungod kay ang pagpangita mao gyud nga kinahanglan mahuman ang mga transaksyon alang sa pag-uswag sa iyang kinabuhi. Uy, congratulations December na balita nga ninot nga makahimuot kaayo nimo og makalukso ka sa tumang kalipay. Abangan. Guys, naman na gyud akong task no sa atong weekly horoscope og kini si Nini Gargar moingon. Goodbye.
I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there, I know, but have a good time. Have a good time to all of us, guys. God bless. Mga daway po. Mua, mua, mua.